Gipaligon sa kagamhanan sa Negros Oriental ang paghatod og importanteng serbisyo sa katawhan pinaagi sa pagbukas sa medical, legal, and social service caravan. Gipahigayon ni una sa Dumaguete City kundi daghang tawo ang nakapahimulos sa libreng pagpatambal, wellness services, legal advice ug pag-apod-apod sa vegetable seeds. Kani siya, dili ra ni siya diri kundi taga LGU. Mubisita mi kaninyo sa tagsa-tagsas inyuhang barangay para ragyod makagama mig sa amuang service caravan to be closer to you. Ang mga services about medical, katong mga medical consultation, tooth extraction. We bring also kanang ECG, laboratory test. We also have legal inquiry about legal matters. Our team also includes the Provincial Agriculture's Office. They will be distributing agricultural inputs. Nakikpartner ang kagamhanan sa Integrated Bar of the Philippines ug mga abogado sa kada lugar sa probinsya alang sa libreng pagpanotaryo ug paghatag og legal na tambag ug uban pang serbisyo sa katawhan. Apel sab sa mga ipang-apod-apod sa MLS Caravan ang libreng tilapia fingerlings, tilapia feeds, sprinklers ug coffee seedlings aron makasugod og livelihood projects ang mga benepisyaryo sa programa. Naasab gipanghatag nga libreng tsinelas ug sinina ilawom sa social services sa kagamhanan. Prioridad sa MLS Service Caravan na mabisita ang mga lagyong komunidad sa probinsya aron mahatagan og pagtagad ang ilang mga panginahanglan. Gikan sa Dumaguete City, kini si Jill Shallow, Kini si Ria Askins sa Philippine Information Agency Negros Oriental, alang sa maayong balita sa Central Visayas.